everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Estranyo Sagkugma. Hoy! Dili uhay ako nga ha. Sumbunta ka nun si mo inahan. Gitawag ko ni Mugoy. Kung saan yung gisulti ganina ni Mama? Ganong misaan ka niyag anak, ha? Oh, ingan man ka. Alam malipay siya. Di ako siya gisultihan nga makalipay niya. Tinuod nga malipay siya. Pero kinahanglan seryoso ka nga makahatag kag apo niya. Kay mo na imong gisaan niya. Andam na kumuhatag ni mong anak. Pero, ubos sa kakondisyon. Unsang kondisyon? Makisulti ko sa akong amahan. Oh. Gusto ko maklarong gipanulti ni Yvonne. Bahin siyang gipasangil nga. Kagibugawan niya si Lily. Nahasol ka gidi sa gisulti ni Yvonne? Natural. Tungod kay dili ko makadawat. Ngang kaugalingon na mong amahan, nga nagmahal na mo sa kay gayon, ana. Magkahimo sa pagbugaw siyang anak. Unya, uman mo pagkiksulti sa mga man. Hatagan ako ni mong anak, mo ba? Oo. Okay. Karong gabi, magkakita na mo sa mga man. Oh, anong mihilak man ka? Ambot. Abi na kung isog kay ka. Wala ka mahibaw sa kong gibati. Naibaw ko, anak. Parehas na gibati. Sa diyang gibuya ko sa akong amahan kay Yvonne. Mura sa kong iyang gibugawan. Magbuot siya sa akong mamahimong asawa tungod lang sa kwarta, sa negosyo. Pero, kinahanglang barugan na ni mo ang imong desisyon. Sa ako nagkiingon, hatagan tagag anak. Basta tugutan ko ni mong magkasulti mi sa kong amahan. Okay, deal. Karong gabi, makita mo ang imong amahan. Lily! Law! Oh, Jigger! Di na sa kagikan. Itag kayuhan, oy. O, niya dayo. O, tanawan eh. Kwarta? Oh, kwarta na. Komisyon na ako sa negosyo nga mga napisa sa motor bas ko, amigo. Ha? Halinon man kayo mga pisa, ha? Kaya mo imported man niya, barato pa yun. Oh, may hinuon. Aron mapo na ng atong kwarta. O dili masigig kakuhaan sa imong bisyo. Di ko magbisyo, day. Saan ba ako ni mo, ha? O, sige. Pusa ng kwarta. Sa kubila, ha? Unitin na, ha? Sige. Nga. Tugo na ko, ha? Kay... Dukta ko na. Sige, katulid to. Ako rin baharas tindahan. Na-enjoy ba mo sa lugar nga itong giadto? Ha? Arnel? Na-enjoy ko, ma. Ambot lang ka si Lily. Na-enjoy ko, Mami. Lily, may problema ka ba? Ha? Problema? Waman, Mami. Kidahalan mo sulti ka na ako, ha? Kung doon na kay problema. Dili maayo nga imo ng iloom lang. Wala ko problema, Mami. Happy kay ko. Naangko na ako ang akong gipangandi nga kami yun. Mana, okay na ko. Salamat. Tuod, sa sunod buwan, mahimo na nga mambakasyon na ta sa isla. Ma, di pa ta mamahimong mubakasyon sa isla kay gusto ni Lily nga sabay bakasyonanan nato ta mo pundo. Kaming duha atong yung pundo una. Aron adto dito, may panahon na misaw sa gusa. Sige, good. Kamo, good.
Lili, dili ta kahudugan. Hangtod ka mawa ka sa kinabuhi ni Ardel. Bisag unsaon ako kuda-huda. Dili kita ko baton. Gadili ako ang ipangasawa ni mo, Ardel. Kita ang agay. Tungod kinagustuhan ka sa akong abahan. Pero, kanang bisit nga Lili ang miguba sa tanan. Ardel, dako ning insulto na ako ang imong pagpakasala ng Lili. Pusa, magmahay ka nga siya ang gipili mo kay nako. Niya na kita, ma. Nakatuog siya. Ako nalim mo pukaw niya. Uy, nakatuog ni si mama. O laki, nakatuog siya. Mami? Mami? Oy, asa naman ta? Niya na ta sa bahay, Mami. Sir, niya na mo? Bilyo. I-diskarga mo mga da. Oh, yes, sir. Salamat ka niya na ta sa bahay. Lami na ikatog sa kama. Iyato lang kasi mong kwarto, Mami. Okay, Lili. Ay, salamat. Makataraw na kong higda. Unsa man, Mami? Pukaon-takaw niya sa panihapon? Ayaw na. Mugawas lang ko kung ganahan na kumukaon. Inala si Miding daan nga maglataog kog sa baka. Okay, Mami. Ako siya nun. Sige, paway na. Nang Miding, naramang hugas ang plato, ha? Ang ilan ang gidaan ni Madam Cora. Bilyo? Sir? Sunod na ako, ha. Magpaabot ko nimo sa kiosk ko sa Luyo. Ha? Uy. Unsam kaya tuyo na ko? Mura seryoso ba kay Sir Arnel? Yay, makasapan ka ko ini. Basig sa mong panagsulti ni Miss Lily. Sir Arnel? Lingkod. Sir, doon na ba ko sa sir? Okay sa. Gusto lang ko magigsulti ni mo bahay ni Yvonne. Ikaw man ginaghatod niya gabi eh. Unsa magiyang gisulti nimo? Kuan. Ang tinuod ang gusto na ko mahibawan, Bilyo. Kuan sir. Ayon lang tayo ko pasultiyas gisulti ni Miss Yvonne. Uy, bahay ni Miss Lily, sir. Sulti ko sa iyang gisulti, Bilyo. Kuan sir. Dako kay gugba nimo si Miss Yvonne, Sir Arnel. O niya? O gidaot niya si Miss Lily. O niya? Unsa magiyang gisulti? Bayan sa akong asawa. Hugaw ko ng pagbabae si Miss Lily, Sir Arnel. Kung anong nakasulti man siya nga hugaw nga pagkababae si Lily. Ambot, maura man na iyang gisulti na ko. Nga nahibaw siya sa tinod ka pagkatao ni Miss Lily nga hugaw ni. Mao ba? Okay, sir. Ay lag kasuko kung makisulti na ko ang imong asawa, ha? Di ko masuko, Bilyo. Kana kung musulti ka lang nako sa tanan ninyong panagsultian. Ha? Maura na. O Tod, andamang itong auto, ha? Manlakaw mi si Lily. Karong gabi. Kinalam mo kakita og makasulti mi ni Papa Jose. Dili mahimo ako lang ni ilo mga akong gibati. Patok niya. Dili siya ko makadawat. Nagibugawan niya si Lily. Dili good. Ako nang gituman, ha? Gituman na ako imong gusto. Manuktok di ko, inigdayon akong so dinis kwarto. Uy! Matugo na ko kaliyo. Uy! Usa pa ka, uy!
Ayoko ipita diri. Irog dito. Kaarte ba ni mo eh? Para nasagin lang gamay ang akong bukton sa bukton, masuko na ka? Uy, kinang maanad ka na ha? Nga muhikap ko ni mo. Oh, ay, pahimos na imo ha. Dili ni pahimos ang akong... Gianad lang na ako ang akong kaugalingon sa paghikap ni mo. Kay misaad ka man. Ngatagan ko ni mo kanak. Oh. O karong gabi, makita mo nang imong amahan. Pagkahuman, ako na ang atimano nimo. Ang paghatag og anak nako. Ha? Be, barog na ni abi. Kay manglakaw lang ta. Kay layo ang nihimutangan sa mga amahan. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!